standby dapit sa Luway. Saan yung pang-apart to? Luway? Layo pa na sa sentro. Hindi kami sa balay, alas 5. So, time check, 6:45. Mga sa kauras na kapin. Ang gindol man ito nagtularan. Kami sa highway. Kaya mag-pasipot pa sa motor. Magkumpuni siya sa motor. Kay luag ang kanina. So, dami guys. Standby sa amin kadari-ari. Kaya ayo-ayo pa. Tugnaw kayo ng motor. Look at tugnaw kayo may baga motor kay wag yay kuan. Ay, tugnaw kasta na. Matabig tagbilaran guys kay magpa check up ko laboratory, laboratory at kami matulog sa Sevilla. Pagkamuntag mo balik na pod. Ay, mo na ang schedule sa doktor. So layo pa mo biyahe. Ginaro rin pa guys ang motor. Kapila mo pa sa doktor. Makabaloy kapila ko. Makabaloy kapila ko basta udto pa kung morbis ga. Text ni Ja. Kaya ayos si Papa. Ang motor guys, layo biyahe. Si Papa. Kaya ayo. Hugtan ang kadina kay luag-luag ano nga motor guys kay laagan liwat sa Tagidya. Ini nga dalan guys kanang dalan padulong na siya sa amuag Indolman. So kani and then kana siya mo na ipadulong sa Tagbilaran City. So nani part sa Luway. Duol-duol na ni sa sentro. Oh. Guys, Katunggan. Katunggan. Amo nang Buliboran, Obos. Katunggan na siya. A few moments later. Kani siya guys, nanako sa Ace Medical Center Laboratory. So i-check ang ahong dugo o ang calcium. Ang kuhaon ani nga dugo guys halos isa ka tube kanang sa injection para lang i-check ang ahong dugo. So talawan kay ko guys ba pero sa ginalaman no para sa kaayuhan. Okay, so nana siya sa sulod sa Ace Medical Center Laboratory. Lang. Ha? Oo. Pwede man pud adtura sa kuan pa. Adtura sa security bank. Tawag ko. Ah, Sabi ko pa. Yes. haraman silang mga bangko. Magpaayo pa man ta. Human na mog laboratory guys, madulong na mi mo biyahe paingon sa Sevilla. Kay diadto na mi magpaayo sa mong motor dito sa Sevilla. So gahinay-hinay mi guys, kay lisod na kaayo no magmotor baya. At halos amping gid sa biyahe. Naka helmet jud ning duha kalayo kay ang biyahe kay pagkaugma mo balik na pud mi sa Ace para sa doktor na gayod. A few moments later. Lang mi karon sa bukid diri sa kuan Sevilla. Sa ito'y tawag sa inyong bukid John? Kamunto. Magbaklay ko na mi kay mamupo mi og talong nga. Wow. Mamupo mi sa dili namo nga tanom. Karang duha ka magsuon dagko na kay glawas sa John. Kon pag
giswar kani bitong silya jud kadaghan pa jud kakahuyan jud na. Oo. Na. Oo. Pag bagyo nangaluray ni John. Oh, nakaliray mo dito. Murag gid jagi kuan. Karon na kay murag na blooming naman sugod sila. Pero inig abot mo dito sa pagbagyo no. Murag nakawa man ano diri buki diri pod. Ang kanira mo inaluray diri wa joy tandog mo sa gamay. Awa siya sa makuan kay namay sa lipod. Oo. Pero kani rin luray jud ni siya nga bukida. Oh, kanira ray. Murag giharos. Layo pa ta John? Nakagana na. Ah, First time mo ma'am? di nagsakay man to. Oo, di na. Karon kay baklay man lahi ra man gid baklay kay mag-imagine man pero kung asa layo. Ayo kato na si Kintoy. Nindot kayo guys na arang kalindot kayo. Nagfogging pa. Mo ni isa si sa part sa bukid sa Sevilla. Kambagi. So ni uban mi guys kay mamu po mi og talong. Dili kami nagtanom pero igor mi mamu po. Ingana man ang taong di ka mo mananom. Abtik lang mamu po ba. Mamu po na naman mi kay wa man mi puy mi tamnan. Wa man mi yuta. Di man punta mamu po gi ato apa. Mamu po ra punta kay imon po nang tanong si mangod. Libre. Indot siya guys. Tana mo na among giagian na. Gikan mi dana, gikan mi. Oh, nindot kayo oh. Arang ka nice. Char. Alas. Pa, sa oras pa. Pa. Sa oras. Oh, 6:31 in the morning. Oh, tanawa. Jun, mura lagi nagapas, Jun. Hanine. Huy, mura siya gapas nga nangahagbong gikas taas ba. Naputi. Pero ini pa ni wala ni tubig. First time ko dyan, bay lama. Na, wala na sa tubig oh. Wala. Hala, kuyawa. No. Abi mi ako gapas, namuti gud ang ano, namuti. Murag moisture awan sing ano kanang Sa pagman ni John. hamog. Oh, hamog lagi. Sa pagman guni gikan. Pagka mainita na siya, Mawa na ni. Oh, kuyawa, uy. murag nagbuwag ice diri na. Oh. Mura si Jag kanang imong tanaw ba, murag ice ba nga nangahugi kas taas. Pero tubig ra sa si Jag kanang gikan sa kuna po diri o raghana, uy. Ito no karon murag nakatayo buka mo. Parlami asin si Jag. Gauwan og ice sa Sevilla. Char. Mura gauwan og ice. Tanaw ra mang palibot oh. Grabe pa yung mga kahoy. Bugnaw kay diri guys. Oh, nindot kayo. Arang naisa gid diri guys. Karon pa jud ko kasuway guys na kuan nga na din na oh. Tungod sa kanang fogging niya sa palibot, nagbuo siya og kanang puan. Mura og ice ba. Nag-uwan og ice sa bukid bitaw. Kaano na siya. Fogging ni mga nagmoist siya. Una ni siya oh. Lo. Daghan kay tanan. Oh. Halos ang palibot pero unya tagtaod. Mawala na ni siya kay maintan naman, muhilis na ni siya. Napad jud kuan guys na naay kanang paliya na John. Paliya. Kuyawa oh. Paliyahan dako kaayo. Isa ni siya isa ni ka hektarya ni. Hala rami iyang paliya. Namitay-bitay ang paliya. Wow. Ari po sa iba po ma'am, bari ma'am. Ah. Iba po mo yan ang makita mo Galaud-laud ang paliya. Kisay tag-iyaan ni John. Para asa ni nga tubig John? para pambubo na. Kusa ni sa atabay ni or ilaran ng tinigom? Sa uwan, umi akong magkuan na kung panangit wala na di uwan kanang maghapon. Asa may uwan nga wa man ay dili ana. Panangit
Naipon lang. Bali gibutangan nagtrapal para di mo hunog. Pangbubo silang paliya. Wala kayawa oh. Sa tao ra dyan ang kugihan guys nga muna nga uba mo po dire ay lami kaayo no na hansak din sa ubang mga lungsod or diri sa Sibilya ra dyan ni hansak tanan. Sa daon eh. Yan tagpila bisang kilo sa paliya ron. Mayo kay wa ni maunsa sa bagyo na. Pag bagyo, gagmay pa ni siya. Mapay pagsugod og katay. Susi kaloy anjod. Og nabagyuhan pa ning audit asa ka jud. John, og na audit pa ni aron luya. Oo. Di jud ni maporma. Pero ang iyang father in law ano, karaan nga mong gabi na dito no. Ang sana mang halik ka tunga paliya nga. Yan ano. Paliya gid siya guys. Oh. Hindot siya. Dako siya nga paliyahan. Bijaan ako guys, kay hinay man kumulakaw. Uy, naaday po yung lubi di Katulo man ni sa usang ano kaduha sa nahiwana. Pwede pud katulo. Kana wa pa. Bago si tatay katano man. Ano bitaw mo gid. Ang sakto mo gid ana, wala na ibabag, ligid ra. Kaya naman to mong bitay ni kani. Kaya kung taho mo gud magabu. Manang ligid. Pangita lagdag ko. Upo ng pamupo pa. Okay. Na magod na anay dako oh. Pili-pili alang kay ang bag mo ni herbisan o kanang nga na. Oh. Pili-pili alang. Ang uban na nasa ilang ko na kuan mo gani pagbagyo ma'am na hapa gini. Hapla, may gani siya kay wala gid siya mapantay gid siya. Kuan ni salingsing, masalingsing na niya. Kaya pa. Kay dako pa. Ngita ko gid lang. Yes, makakaon na jud kog talong nga giatsal. Mahal magong talong sa amo dito John. Kani. Pa, magpadaro na naman ta sa inyo ha dito pa katong atong gato ang booking sa inyo ha. Mahal magdaro tag 100 ba ko na sila kung Ha? mahal window na daro. Ya pila ra may daro bot. Kare na lisod na siguro no okay ra. Kung una ti awa adto para mo balik dya. Aw Jun og makaadto ka dito Jun. Magdaro din magdaro ta. Pwede gud. Oh, nasawa si Papa ni sa daro dito. Nay daro pa. Ako pa talaga itong naludya. Kaya liakyat lagi daro kay basak. Sige pa kay arang magkonta adto na naman. Basak pidring. Mama puro ba na dito. Sus, buwan mo kang dahil bukag po. Ano na ang sudlanan og? Yes, nanay sulod. Di pa na mao kay tapay dagan tus mo ito Ako ibit-bit ani sudlanan. Charo.
talong. Aron daghanan na siya. Kung mao nay paliton sa merkado, John, o kani kadaghana John, og pila na mabayad ani? 300. Butangan day kantidad. Di ba, wag baligya kay nga kadaghana. Kana mga kwan siguro na mga tulo ka kilo, 100 ang kilo sa merkado. Magado gani. Pero kung diri mga 60 raman ang kilo. Pero sa amo, Aw. logi John. Ale. Logi magpemintik ani dire. Oy, pinagsara jam. Hata ganit taglaing tawo. Oh, dagana kayo. Loko man. Kami guys, kay manamig pang harvest sa among mga amo ang tinanom char di bitaw. Nang harvest mi sa among tinanom, joke. Nangangkon. Anawas papa. Ah, lokdog tinanom. John, tanawaras papa. Oh. Da, lokdo na mo si Jangin harvest oh. Unsa man na pa? Kaman sila. Kamansi. Lockdown na di ba pa? Arsanas pa si Jangin harvest. Manguli na mi kay mamahon na pod miss amo ang niluto dito. Char, di ka luto. Igo amo kaon. Indot siya. Nainganyo gid kog mananam og mga ngani guys. Kundi nang ubang mga farming na uban mo oray panginabuhi maka paskwilag mga anak basta magkugi ka og napog kay i-finance. So nindot jud kaadyo guys. Na nindot jud siya. Nalingaw jud ko sa amo ang laag diri karong buntaga ba. Napaikuan mo mo. Kanang na-ice wa tingin. Oo. Papagya po makuha. Nga sa oras sapit na la city. Pero mo igor nagsiga sa adlaw. La city nakapin pa. Pero napagajoy ice taraw, ice. Ice sa bukid. Muna siya ice sa bukid guys. Kay wa may ice kay di man ta Amerika. Mo ni ice sa bukid. Snow sa bukid kanang jamog. Jamog na na. O jamog na. Dili na Jawa. Jamog na siya di na Jawa. Di wa ko manungo ha, wala. Diba plat-plat siya. Muli kami. Kay wa pa man siya maente, so wala pa siya mabungkag. Kay bugnaw pa man siya. Hani man ni John. Di ba mo dili ni makaon? Dili. Kung na sa mga panabitong, putyukan. Abi na ko na siya makauna. Asa man tong makaon nga ligin-ligin nga gamay? Ay wala. Katong bugnay, di ba bugnay na? Ara dito. Ara dito sikas. Na ba jay bugnay kanang lingin sa gagmay pa mi kay mga on medana kanang color violet ba? May violet, na ma-orange. Sa di pa na siya makaon, green pa na. Nang maka dumdum ko sana sa gamay pa ko ba. Dito mi sa bukid sa Alicia. Gamba. Pati ang mga kahoy dyan kay na puti-puti pud siya. Naa. Di man ko na siya damang dyan ang uban. Moist man gid gihapon na. Oh. So asa ka mangita ana oh. Mo nay ay sa bukid. Oh. Unja pa siro ni matunaw dyan alas 8 na. Apa man gud siya maigo sa adlaw man pa siya matunaw kay bugnaw biya pag yun. Mao kana siya. Kani mo'y wala makatilog bagyo wala maunsa niyong yuta ani. Ayang mga kahoy ani. Ana brown na.